everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Ay, ka-traffic ba, uy? Ni aman di ay mitungod sa restaurant. Dagang yung mga customer ini ang restaurant. Seafood City. Oh, kanang nanak. Og ni abli sa laing pultahan sa kotse. Si Sir Herbert. Og ang nag-drive. Mao ka na si Ara. Nagkuyog sila. Gisakitan ko. Kalain sa akong gibate. Nagkakita-nakit ko sa personal ni Ara. Nigawa si Ara. Nigunit siya sa bukto ni Herbert. Ang akong cellphone. Ang kamera. Nakuha na ko og lagway. Nga nagunitay sila sa bukto na. Shit ka, Herbert. Shit ka! Arita sa sud, Herbert. Oh, okay. Hello, Herbert. Uy, Huy, may nitawag ni mo, oh. Kato nagsakay sa jeep. Tuwaay, niwala-wala siyang kamot. oh, si Maris ka to. Imo tong kaila? Amiga ni mo? Wakay ko kaklaro. Mao ba? Dali na sa sudli, nagpaabot na sila nato. Musunod lang ko, pwede ba? Una na lang. Okay, sunod ayon ha. Si Maris ka to. Uy, amin nagkita. Naggunit para bagyod si Aras kumbukton. Sambot na nga malayo na siya ako. So, yan ako tawag sa cellphone. Naglakot pa man ko. Nga nagbuwag naman eh. Oh, siya kining nanawag. Hello? Maris? Yes. Kumusta? Sweet kaayo mo sa? Maris, uwa mi relasyon? Go on. I'm happy for you. Mahinaot kong magbalipayon ka uban niya. Bye, Herbert. Tawag pa. Malasa pin ako eh. Ang masag iwaklin ako si Ara. Ako gud siyang labaw gud. Lain na kagsultihan si Maris. Pero sayo ng Ginoo. Huwag itaon ko makasa sa mong relasyon. Huwag ko makasa, Maris. Gentlemen, salamat sa inyong pagari. Kung ako ipailag ka ninyo, kini mao sila si Ara o kini si Herbert. Ako mga trusted persons. Okay. Sila ako gipasugat ninyo tungod kay kasaligan kini mga tawhana. Very good. That's good. Okay, padayon ta sa atong pagpangaon. And after our breakfast, we will discuss sa atong business. Yes, Mr. Garfield. Okay. Sige. Ang ako na una tuwa lang kang Maris. Di nagitingali siya makikuli pa na ako. Nga naman ka. Nagpalayo ka man. Uwa man tingali tayo labo sa ilang discussion. Pero magulanan ka. I-share ko lang. Nakibuwag nga akong iyab tungod nimo. Ako'y napasanginlan? But why? Kana tungod sa nakita niya sa Facebook o niya sa dihang iya ka nakita nga migunit sa kumbukton. Oh, mao ba? As simple as that?
Makigbuwag na siya nimo? Ara, Di siya open-minded woman. Sabot na tingali kung makarelasyon siya og mga celebrities sama sa mga artista. Nga diha sa shooting. Maghawk, mag-lips to lips. Doon na pa'y bed scenes. Uy, ayaw pagpatol, ana, oy. Naunsa man ka. Be practical. Labing maayo noon nga nakigbuwag siya nimo. As early as possible, maayo nga nakigbuwag siya nimo. Nga wa ka pa hingpit obligasyon ngadto niya. Kay kung naminyo mo, nakasa ka niya. Problema, ana, muna na kag piniriso. Hinigpitan ka na. ara, kuan magod. Malipay ka, ana, nga ang imong uya, bilabihan ka si Losa? Uy, di na pwede, uy. Kinahanglan sa daog elastic ang imong pagsabot. Yes! Tinuod nga nigunit ko nimo. Pero, may relasyon ba ta? No! Wa! Unya, gihukman ka dayon? That's nonsense. Pero de, Oh, Berje. nag-text si Maris nako. Oh, unsa man? Makigdungan siya og panihapon ako kang gabi. Mao ba? Nagdako na giday mo? Makigpangaon siya. Unya makigpananaw og sini. Wa na. Piti na. Piti. Wayon, kalalap na. Excited kay ko bay? Ay, mahal ba kayo ang sine? Nya, kaon pa. Nya, gikan sa sine. Chicken pa. Abo ang... Uy, labo check-in. Na. Magsakit ang imong puso, nana. Di ay. Pulos ka lang hinanggaw da. Bay, tinarong ning ako. Imo yung sagulan o binuang. Aw, ikaw gud, mao man kanay mong style. Pero ako, kung ako paanap, ay siya pula yun. Tinarong ning ako, bay. Gusto ko nga sa paggraduar na ko, huwag mga kakulian. Kaya, kinahanglan nga matuman ko ang akong gisaad di Manoy Herbert. Nga makagraduar gyud ko sa akong kurso nga gikuha. Og si Maris, mao ang akong inspirasyon. Ako pangutana, kung may kwarta ba ka? Di aman. Gitigo man ako ang sobra sa allowance nga ihatag ni Manoy Herbert nako. Aw, siguro kay basig ma-sure ka. Mauwaw ta. First time naman yung date ni Maris. O bayro di. Pilay, kwarta ni mo diha. Aron makwinta na to. Di ako'y 500 pesos. 500 pesos? Naku, in town, oy. Sure na. Kaya sa man mo sa paghunahon na, oy. 200. Ang pulta sa sine. Nya, duha mo. Di 400 tanan. Nya, kaon pa. Oh, bitaw no? Kuwang kayo na, oy. Mauwaw ka, ana. Bitaw no? Ang manug ang babae mo imong pagastuhon. Mauwaw ka, oy. Laki ka. Bati kayo nga, ikaw ang magpagasto. Aw, gawas lang tingali kon ang babae. Yari na nimo. Kay, andam naman ang gasto nimo. Asan ko kwarta ni? Ayun nawag. Si Manoy Herbert? Oh, si Manong Herbert nimo. Blessing in disguise. Anghel siya nimo. Siya mo, oy, makaluwas nimo. Pangayo, eh. Bitaw no? Hilumsa. Hello? Manoy? Naa ka ba sa eskwelahan karon? Sugata ko sa may gate kay maihata ko nimo pagkaon. Ha? Ikan kami sa restaurant. May daghang sudan. Akong gida para kanimo. Oh, sige Manoy. Magpaabot ko. Mga 10 minutes na ko. Sugata ko sa may gate, ha? Oh, Manoy. Sige, bye. Bye, Manoy. Si Manoy Herbert. Muari. Magdaog sudan. Timing kayo. Pangayo yung kwarta. Maikog man ko. Ay nga nung maikog man taon ka, oy. Asa may palahibihon ni mo? Sa maikog ka? O sa mauwawan ka sa bago ni mong uyab? Dong, Dara dong. Niya, dawa to. Lamay ka na dong. Seafoods na. Salamat Manoy ha. Okay, di lang magdugay kay nagpaabot ako ang akong supervisor. Ato dito sa may skina. Dili man maka-park ini. Sige Manoy. Pero kuan kining Oh. Unsa man? Ha? Manoy. Kining
Okay, okay. Magsabot ako. Basta magkiningon kanina, nagkinahanglan ka kwarta, di ba? Ikaw ko mo Manoy. Pero, Wala nang ikog-ikog. Pilit lang, ha? Dahil 500 pesos. Masaman, sakto ra na. Manoy. Sakto ra ba na? O Manoy. Salamat kayo. Okay, okay. Sige, diya ka na, ha? Kay nagpaabot ka na ako akong supervisor. Okay? Salamat Manoy. Aray na ko dong. Pag-amping, ha? Ay, salamat. Guardian Angel yung kanako Manoy. Yes! Sulpad na nga akong problema. Saludo kay kunin mo Herbert. Di gini mo kalimtan na imong manghod. Natural ka na, Ara. Pinangga ko nga akong manghod. Dibiya magkakaganina. Nakigsulti na ako si Sir Carpio. Mangandam kang daan. Katingalig next week, palargahon ta paingon sa Mindanao. Mindanao? Oh, Mindanao. Kitang duha ang manglarga. Pero, Ayaw pagsupak. Mando na di sir. Ug di ka mahigawad. Sakto sa sweldo. Ug kuyog ko nimo. Sa dili madugay. Magawas na si Maris. Ni under time siya. Instead nga, alas 9, alas 8 siya magawas. Hapit na ang alas 8. diyan ako pliti ba, Kinalang ka magkasulti kami sa personal ni Maris. Aron mapasabot ako siya nga dili mo iyab ni Ara. Sigurado maabtan pa na ako siya kay alas 9 malayang off. Ug niya, sakto pa ni. Alas 8:10 pa. Magdali ko. Yun na. Kanang naglang ko. Si Maris ka na. Ang misugat ka niya. Miagbay niya. Si RJ. Ang akong manghod. Unsa ipasabot na ni. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.